Pero okay pa man to. Ang sunod lang ka muna. No. Sa'yo, stop. Oh, good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Family Chismis Talk. Dili. Ang kuha niya, wasa kita. Ay, nakikinang okay kay pag-ana niya. Ya, ako mo sa mo, ako mo kita. Oh. Nya, supusan papa nimo, ha? Kay nganong wa mo sulod iko dili. Nganong sulod man sa arte nimo. Mauna. Ay, ito ako pa ko. Iangin. Tuko kasi Pretend I'm not here. Ayaw ko pila kay okay ra ko audience. Pagkatonto. Kita na. Hey! Chico! Rez Ramon! What? What'd I do? Nang Remy. Asa man sayaw? Sayaw na. Last box, last box. Box, tromo. Box. Magnikandi. Imo